Ang krusada sa Huwebes Santo sa Bantayan Island. Ang unang karo. Tungod sa kadaghan sa tawo ug taas kayo nga prosesyon, diretso na lang ta sa ikaduhang karo. Mauni ang ikaduhang karo. Og lahos na pud ta sa ikatulong karo. Og mauni ang ikatulo nga karo. Og padayon ta sa unahan para sa ikaupat nga karo. Ang ikaupat nga karo mao ang Agony in the Garden. Og ato na pod isunod ang ikalima nga karo. Og mao kini ang ikalima nga karo. Og isunod na po dayon nato ang ikaunom nga karo. Og mauni ang ikaunom nga karo. Og ato na pod isunod ang ikapito nga karo. Og mauni ang ikapito nga karo. Tungod sa kadaghan sa tawo, isunod dayon nato ang ikawalo nga karo. Og mao na kini ang ikawalo nga karo. Unya isunod na pod dayon nato ang ikasiyam nga karo. Og mao na kini ang ikasiyam nga karo. Og walay dugay isunod na pod ang ikanapulo nga karo. Og mao dayon ni ang ikanapulo nga karo. Og human sa ikanapulo ato na pod isunod ang ika-11 nga karo. Og mauni ang ika-11 nga karo. Og ato na pod isunod ang ika-12 nga karo. Og mao na dayon kini ang ika-12 nga karo. Og ato na po dayon isunod ang ika-13 nga karo. Og mao na dayon ni ang ika-13 nga karo. Og ato na po dayon isunod ang ika-14 nga karo. Og mao na dayon ni ang ika-14 nga karo.
Og ato na po dayon isunod ang ika-15 nga karo. Og mao na dayon ni ang ika-15 nga karo. Og ato na po isunod ang ika-16 nga karo. Og mao kini ang ika-16 nga karo. Og ato na po dayon isunod ang ika-17 nga karo. Og mao na kini ang ika-17 nga karo. Og isunod na pod nato ang ika-18 nga karo. Og mao ni ang ika-18 nga karo. Ato na pod dayon isunod ang ika-19 nga karo. Og mao na dayon ni ang ika-19 nga karo. Og isunod nato ang katapusan nga karo sa Huwebes Santo. Og mao na kini ang ika-20 o ang katapusan nga karo nga gikrusada karong Huwebes Santo. Og diri na lang tataman mga koys og hangtod sa sunod na pod nga Holy Week pohon paaboton. Holy Week 2026. Alright.